Mga pure mga Bisaya. Oo, kaya. Pangutan-on na ikaw sa imong reaction anong ginatawag nila nga kini sa mga Tagalog ha. Sinasakop na tayo ng mga Bisaya. Like in content, artist, bisag unsa ang Bisaya, murabag ni kuan na ta ba ni Surpass. Oo, na-surpass na nato kay usually mga Pilipinas Tagalog or if not Manila. Dako ba ang coverage sa mga Bisaya ug Cebuano, ang Visayas ug ang Mindanao. So karon ang ginastorya especially sa mga content ron no ug mga artist, mga talentado man puning mga Bisaya no. So ang ilang ginatawag sige or ilang gina-comment sige, sinasakop na tayo ng mga Bisaya. Sige, unsay? O ikaw, kinsa mo di ay? Kisay akong laing kastorya. Unsay reaction nimo nga murag napansin na ta sa mga Tagalog? Wala na taga pa kuan sige pampander nila kung makita mo nga mag-content dapat magtagalog kay para masabtan ta sa kuan, di ba? Pero kita kasabot ba ita nila? Sila wa sila kasabot nato. So dapat sila murag ako may ni comment eh. Na-realize na ako ni tubag. Pero ikaw, unsay comment nimo ana? Ay, marag Wala ta gidaw nila ha, pero in terms of language, sige sila ga-ask nato. Murag gunag mga foreigner god mo ani diri, kitay magsig-adjust, kitay sige go in English para nila. Murag ana ra ba? bright ang mga Bisaya kuya kay Tinuod ba? Tinuod. Yeah, kay kabalo sila mo English, mo Tagalog, mo Bisaya and other different language nga pwede nila ma-istorya. So mga nag-comment unsay masurani mo nila? Practice na lang po mag Bisaya Para makasabot mo. Samo ang. Ilan na punta ka years ga-adjust. Karon siguro kay 2024 naman. So, Yes. it's time nga. Sila na po mag-adjust para sa ato. Pero dahil nakasakit nila na.